Balot! Balot! Ana balot! Ake! Atagpila ka na imong balot. Ana aki, nanasuri nga dili ka ni baligya. Oh, para unsam na ng balot nga mong gisinggit-singgit diha. Nanaki, ana trip lang na magsinggit-singgit ko sa balot. Ana magbuot. Octavio, husto may ato. Niya lagi ko do kay anang pa-check up po na ako akong iro do kay napaakan manggod akong ugangan. Unya, unsaon man ato nang imong iro atong ibtan sa iyang ngipon? Dili dok. Kining unsaon man? Akong ipabaid dok. Tama na imong biro eh. Gastos na kay ka. Ikaw, kana imuhang makeup, mo'y gastos kayo. Ako, nagpagwapa taon ko para nimo. Nganya, ako, naghubog taon ko para mo gwapa ka. Oy, Chok! Unsa man ka nangihi nga nakaisa man na imong duha ka kamot? Ah, matod pas doktor, bawal ka na nako mo alsag buga. Noon sa ka, pre? Dito ko gikan, pre, sa barangay. Nakita na ko imong pangalan dito. Nalista ka sa tapad. Wow. Aw, maayo. Kay giapil ko nila lista. Kay kumuha ko nila lista. Di kumubuto sila ba? Nakita na ko, pre, nga ika-14 ka sa listahan. Maayo, kay hapit na ba ang guwan? Valentine's Day. Unya, unsa may kalabutan na ng Valentine's Day ug sa tapad? May na lang karong Valentine's Day natay tapad.